pamalandong sa pulong sa Dios sa kamuntagon. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo. Mga igsoon, mayong adlaw. Ani-anaw sab kita sa atong buntagong tuluminayon ang sliced bread. Enero 23, 2026, Viernes. First of St. Marian Cope, a Franciscan sister known as the beloved mother of outcast. Ang Ebanghelyo sumala ni San Marcos Kapitulo 3, versikulo 13 ngadto sa 19, nagsugibahin sa pagpili ni Jesus sa napulog duha ka apostoles nga nagkanayon. Nito nga si Jesus sa bungtod, gitawag niya ang mga tao nga buot niyang pilion. Nanuo sila kanila. Nagpili sa napulog duha nga iyang gitawag og mga apostoles. Mingon siya kanila, "Dipili ko kamo aron makig-uban kanako. Unya ipadala ko kamo aron pagwali ug makabaton kamo gahom sa pag-abog sa mga yawa." Mao kini sila ang napulog duha nga gipili ni Jesus. Si Simon nga ginganlan niya Pedro, ang mga anak ni Zebedeo, si Santiago ug si Juan nga ginganlan niya Boanerges. Sa ato pa mga anak sa dalubog, si Andres, si Felipe, si Bartolome, si Mateo, si Tomas, si Santiago nga anak ni Alfeo, si Tadeo, si Simon nga kanunyo o si Judas Iscariote nga nagbudhi kaniya. Pamalandong, si Jesus nagpundok og mga tinunan sukad sa sinugdanan sa iyang public ministry. Nagpili siya og 12 aron makauban niya ug aron iyang ipadala sa pagwali. Gipangalanan niya sila og apostoles. Ang numero nga 12 mahinungdanon kayo. Kini may usa ka pahinumdom sa napulog duha ka banay sa Israel. Kini napundok sa 12 nagsimbolo sa nabag-o nga Israel nga gipaningkamutan ni Jesus nga mapurma. Adunay duha ka bahin ang tawag sa Ginoo. Una, iyang gitawag kining 12 aron mahimong iyang mga kauban aron makig-uban kaniya. Ug ang ikaduha, iyang gitawag sila aron ipadala sa pagwali o sa pag-ayo aron makaambit sa iyang kaugalingong buluhaton. Daw adunay panagsumpaki nining duha ka tahas, ang pagpakig-uban kang Jesus ug ang pagpadala gikan kaniya. Ang pagpakig-uban kang Jesus mao ang pagpabilin diya sa iyang kiliran, nagpasabot sa pagpuyo uban kaniya. Ug ang pagpadala nagpasabot sa pagpahilayo gikan kaniya. Hinuon kini nga panagsumpaki nagdala o kaayuhan. Kay pinagi sa ilang pagpakig-uban kang Jesus, naandam ang mga tinunan sa ilang pagpangalagad sa dihang gipadala na sila. Kay gikinahanglan una ang ilang pagpakig-uban kang Jesus sa dili pa sila ipadala ngadto sa uban. Kinahanglan mudawat una sila gikan kaniya aron dili sila ikahatag sa uban. Kinahanglan silang maniid kaniya o maminaw una kaniya sa dili pa sila makasulti o makabuhat sa iyang ngalan. Kinahanglan sa napulog duha nga magpagiya o magpabilin una sa kiliran ni Jesus sa dili pa sila suguon ngadto sa uban. Kita usab gitawag nga makig-uban kaniya, maingon niya siya uban kanato. Giawhag usab kita niya nga ipadala ngadto sa uban, isip mga tao nga nagpamatuod sa iyang hiyas, values, ang iyang taras ug ang tibuok niyang paagi sa pagkinabuhi. Magpabilin kita sa iyang kiliran ug humaniana
mulakaw kita aron mahimong iyang tinunan nga sinugo ngadto sa ubang tawo. Ang usa sa mga nag-unang paagi sa atong paggahin og panahon uban sa Ginoo mao ang pag-ampo. Pinaagi sa pag-ampo atong gipaangay ang atong kaugalingon sa presensya sa Ginoo kanato. Mahimo kitang anaa kaniya ug maingon nga siya anaa kanato. Ang kinabuhing Kristohano sa iyang kinatibukan naglakip sa dimension sa pag-ampo o sa dimension sa pagpangalagad nga ang pag-ampo o pagpakig-uban sa Ginoo mao ang sukaranan sa atong pagpangalagad. Mao kana ang kamaturan sa tanang pag-ampo. Kini man ang publiko nga pag-ampo sa simbahan sama sa Eucharistia o ang atong kaugalingon o personal nga pag-ampo. Ang atong mainampuan nga pakig-uban sa Ginoo naghatag og lina aron ang Ginoo makalihok diha kanato o pinaagi kanato. Ang Ebanghelyo nagpahinumdum kanato nga kinahanglan kitang mulambo sa atong relasyon sa Ginoo sa paggahin og panahon uban kaniya sa dili pa kita makalakaw sa iyang ngalan isip iyang mga embahador. Ang Ginoo nagtawag kanatong tanan aron mahimong iyang mga sumusunod. Ang iyang tawag gihimo matag adlaw sa atong kinabuhi. Nagtinuha siya nga kita mitubag sa iyang tawag. Apan kinahanglan usab nga kita adunay tinguha sa pagtubag. Bisan pa sa kamaturan nga kini nga duson na kagahin ug taas nga panahon sa iyang pakig-uban, sa ilang pagpaminaw kaniya o pagkakita sa iyang mga gibuhat, napakyas sila kaniya. When the cross came into view, wala sila magmatinud-anon sa ilang tawag. Apan human si Jesus na banhaw gikan sa mga patay, nagpakita siya kanila sa Galilea o gibag-o niya ang iyang relasyon uban kanila. Bisan tuod nagtawag si Jesus sa matag usa kanato para sa iyang katuyuan sa atong mga kinabuhi, unya nagdumili kita sa pakig-alayon kaniya, dili siya mopugos kanato sa pagtubag sa iyang tawag. Apan ang atong kapakyasan dili mao ang katapusan sa atong pakig-uban ni Jesus. Ang Ginoo magpabiling siyang matinud-anon kanato bisan pa sa atong pagkadili matinud-anon kaniya. Ug kanunay siyang maglihok aron makahatag og kaayuhan gikan sa atong mga kapakyasan. Ang sumbanon nga gigamit sa dusi sa Ebanghelyo karong adlaw magamit usab natong tanan to some degree or another. Kita usab gitawag aron makaambit sa binuhaton sa Ginoo sa pagmamatuod kaniya o sa pagdala sa iyang ebanghelyo ngadto sa kalibutan pinaagi sa atong mga kinabuhi. O sa katapusan, igsuon, unsa man ang tawag sa Ginoo kanimo. Dinhi nga lamang ako kutom. Ako si Mario Matugas Mijares, sakop sa Couples for Christ Pastoral Formation Office sa Iligan City, Lanao del Norte. Dalaygon ang Diyos. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo.